Naa lang ko'y tagaan og reaksyon, mga sir ug mga ma'am. Nagkatawa ko ining message nga naa sa comment section nga sumala pa niya mga muti daw ta kung maatubang nato si Pastoy Vacalares. Actually, dili problema kung mga muti ba tag di. Ang problema lang ana kung musukol ba si Mr. Vacalares. Kay katong niagi nga nahagit siya, actually daghang midawat sa iyaha, ni dawat si Father Darwin, ni dawat si Badwin del Talibong, ako pong gidawat. And after nila ni Father Darwin, wa naman pud siya ni musok pa ba, nahilom siya. So buot pasabot kung tinuod gyud na nga makabarog mo anang inyong gisulti nga mga muti si sino pag abot og magikatubang kang Pastoy Vacalares, sultiin ninyo. Sultiin ninyo nga makig-atubang sa kuha. Kay para madayag ba? At least kung mga muti ko, di daog mo, di ba? Kung mga muti ko sa argumento, daghan mo mga kalag mailad. Pero mas pinakamaayo nga sulayan gid niya. Sulayan niya nga moatubang sa kuha. Yes, usok kay kuan lang kuan eh. Sukol kay kuan lang walay moderator, walay gitawag rules, walay topic. Unya pag mag-object ka, pildi. Mao na tong kondisyon. Pag naay objection kay sige ra man magtan-awan na kung mo-object ko, suko mo. Actually, ang kanang magong objection man gud, mahitabo lang man gud ang objection kay dili gusto ang matag debaters or bisan ako, di ko gusto nga pangutan-on ko sa butang nga dili apil sa topic o dili apil sa rules. Kay tarong man tag pangunahuna. Tarong man ta og kana bitawng pangisip ba kung baga. So kung unsay gipirmahan, unsay gi butang sa gitawag og sa topic, mo sundon. Dili pwede nga kana bitong naay pangutana nya pagkahuman di na haom sa topic, dili na haom sa rules, nya ipapugos gyud og tawag into. So unsa may himo na ko ana? Unsa may himuon ninyo ana? Mag-object ka gyud. Ngano man kay di naman na-appeal. Pero kung mingon sila nga walay rules, walay dili bisan pagtawag ining illogical pwedeng gamiton, pwede. Kay kining mga amigo nato nga mga sulpot man gud, hilig na sila og mga illogical arguments ba. Hilig ni sila og kana bitaw mga argumento bitaw nga dili or wala na haom sa tama nga panguna-una. So gusto ning mga amigo nato nga mga sulpot nga dad-on ta silang mga sinurambaw nga panguna-una. So mo na nga hadlok sila pag ako ang maatubang sa hinungdan nga masakpan ang ilang binotbot og inilad nga klase nga argumento. May sus, Ginoo ko, gaba na lang yun. Kadaghan ko mga nakag-atubang ani mga sulputa. Mga argumento, but-but. Mo lang ang pagmasakpan na, normal yun na nga mo object ka, nga naman kay inilad eh. Ilad. So kung gusto mo nga makadaog mo, ingnan ng mga debaters ninyo nga dili maghimo og mag-implementar og argumento nga ilad og binutbot. Kay dili gyud na mahitabo nga ma-object ka na. Nga naman kay di man binutbot, tininuod man. Pero pag oras gani binutbot gani ang question, binutbot gani ang argumento or inilad gani ang argumento, di gina pwedeng madawat. Nga naman kay pag makigdebate gani ko ug kanang ubang mga defensor Katoliko, naa na sa hawanan sa insaktong pangatarungan. Pag mogamit ang ilad nga argumento, wa ka sa insaktong pangatarungan, so normal na nga mag-object ka. And at the same time, sa mga pagkaagi, gini nga to mga amigo, nga mga sulpot, okay lang untag ako re sige object. Ang problema, ini po ilang mga pastoy, hipog object. Pag oras natin mga tubag, umo-object po na sila. O tanawa ni ugma, puhon nga ang debate. Ihapon na to apila kabuk ang ilang objection. Nga ihapa nga akong objection. And at the same time, tanaw na to kung unsang kabugaton ang kanang bitang weight sa objection nga gihatag. And syempre, mo counter objection ta pag naay gitawag og objection. So, kung mingon sila nga sige tag object, ina na ilang mga kuan pod nga walay objection himuon. Kay ibutang na to, o dapat ka ng mga debaters ninyo ibutang gyud sa gitawag og rules nga walay objekay. Kung walay objekay, di ko mo object. Ano mo object man ko nga naaman sa rules nga walay gitawag objection? Pag objection man gud, supak ka. Supak ka in the sense nga supak sa rules, supak sa topic ug supak sa insaktong panguna-huna. Nga naman kay sagad sa mga debaters aning mga amigo nato nga mga sulpot, wala sa insaktong pangunahuna. Wala kinahanglan iuli ba tambalan pinaagi ana. Okay, so kato po mga mag-react-react, pagtuon sa mo. Una mo mag-react. Ngano man kay kung di mo magtuon, di mo kasabot. Sa reglamento dagan sa debate. Ingnan ninyo, mga pastoy. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolan II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Samuel II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.